back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. I miss laughing and smiling like this, Dave. Gusto na ko i-offer nga akong kaugalingon. Pagpinan pa na ako siupaw aron nga aron lang gyud imo kong paliton. But I guess lahi nga flavor ang imong gusto. Oh. Hennessy, ngano? Dave. Oh. Nigutos ka na. Hennessy. Larry is cheating on me. Oh. Nasayod ka na? Unsa? Kaya nga no, nahibaw ka ba di ay? Kung mao kinsa ang maong babae, Dave? Kinsa? Ha? Hoy, wa ko isaan na, ha? Dili ko suspitsado. Nga kung ako may interrogate mo. Dave, tarong ba? May kasayuran ka pa? Ang tinood. It may hurt, but gusto kong makaila sa maong babae. Ang tinood. Kinsa? Ang tinood. Dave! Wa ko makaila. Oh, Oh. Hennessy. Kanusa lang ka nahimong Amazona? O, ako lagi sayon-sayon no nimos pagdaog-daog. Salig kang... Nah. Agkada karon. Maunsa, ha? Sige ko na, be. Sige ko na kay na. Dave! Dave! Wakay batasan! Gikawatan gyud ko ni Bugaw ka. Karon ka lang. Midagan kag balik sud sa bahay, ha? Karon ka lang! Dave! Dave, hain ka! Nagtuo ka magkatago ka na ako, ha? May utang ka na ako! O kinahanglan na nimong bayaran, Dave! Dave! Ay! Dave! Come! And get me, Hennessy. Bastos! Kihapak niyo mga akong sampot! Dave! Karon ka lang yun kung masakpan ta ka! Karon ka lang yun kung badakpan ta ka! Hain ka! Dave! Oh, Dave! kalaway sa akong pinangka. Pakita na ako! Isigig pangita na ako. Hain ka! Huwag siya pagkakita nga. Niar ko mitago din eh. Loy sa piano. Dave ba? Oh, Hain ka ba? kanindot kang sama miniini. Dave! Kanindot ka hakon pirmi. Nga mag-iningon ini mi. Gagwaan sa kagalingon na mong pinayanan. Then, humans pipila ka tuig. Nakaragday po ng isip ba ng kasawa. Maghimo mig mga anak. Aron na. Mo kumplito sa aming pamilya. Gawas na! Dave! Doon lang siya na ako. Dave! Nagpalikod siya. Pakalitan Makalakot! ako siya gakos sa iyong luyo. Ay! Dave! Uy! Mapatumba ta! Ari! Ay! Hennessy? Hennessy? Are you hurt? Masakitan ba ko? Nga abti ka man kaing may bali sa atong posisyon aron ikaw ang mailahom. Sakit ba? Ha? Uy, aha? Asa? Imong buko-buko? Imong Oh, Where? Dave! akong egg nadatugan. Ay! Hi, Ma. Hello, Iho. So, hain na si Lily. Your beautiful secretary. Wa siya uban ko, Ma. Oh, abi ko magdi ka sinabot na kita nga dadun mo siya karon.
Dito ko gigan silang hinisi. Nag-dinner mi. Oh, may kaon ka na? Sorry, may kaon ako. Oh, it's okay, anak. I understand. Kung si Hennessy lang ang kanunay mong ikauban, wa ka na problema na ko, iho. Just reserve your heart to Hennessy only. Mami, Gusto ko si Hennessy alang nimo. ma, What's with that look? Don't tell me. I'm in love with somebody else, ma. Unsa? Unsa? Lahi siya. She makes me smile. She brings out the best in me. I'm at my best kung siya nga ako'y kauban. And I know that I love her. Og si Hennessy. Di ba matod mo kani adto mahal mo usab siya? I did. Apan mas mahal mo ang maong babae. Yes, ma. Well, she must be special. She is. I like Hennessy alang nimo. As a matter of fact, siya na ang babae gabuot kong makauban mo sa tibuok mo kinabuhi. With her, I know nga dili ka niya pasagdan. She will take good care of you. Apan ko sa huna-huna mo, mas makalabaw pa siya ni Hennessy. Who am I to interfere? Thank you, Mami. Huwag ko masabs pagsultin mo sa tinuod. Kaya sa pagkatinuod lang, mi, naglibog na ko. I don't wanna hurt Hennessy. Buotan siya. Masinabuton. Apan, mas bugat alang nako. Ang akong gibati alang ni bagong babae sa kong kinabuhi, Mami. Dili ka tugod kay pag-o pa siya. It could be just lust and excitement, No, iyo. Mami. Mahal ko siya. She is now my everything. Oh, ingon gyud tingali mo ni anang mga lalaki. Magkakita na ganig bag-o, kalimta na lang ninyong inyong daan. No, Mami. Wa ko tuyo ang bation ko kini. Kung ako'y pagbuton, siya Hennessy na ang akong pagkaslan. Apa dili ko mahimong diktaran ang akong kasing-kasing, Mami. Dili na siya ang gitudlon ini. I love somebody else. Kinsa ang baong babae? Nakaila mo na siya, Mami. Really? Kinsa? Si Lily. What? No. No, no, no. Dili, dili. Never. No way. Mami, Dili mahibog siya ang ipuli mo kang Hennessy. No way! Ha! Nungka! May, tungod ba lang sa estado niya sa kinabuhi? No! Kung mao ka na nga di mo man siya madawat. Makahibog ka sa pagpili bisan kinsa nga babae, ayaw lang katong babayhana. I'm sorry, Ma. But I don't want anybody else. Si Lily ra. No! Excuse me. No! No! Don't you dare turn back on me, young man. Maboy, No! You listen to me. makatugon ako. Maghusay o nakta. Kung di ka magkadawat ni Lily, then fine. Dili ko siya ipamugos ni mo. Apan ayaw siya ipugos na kung kalimtan siya, kay dili ko ka na mahimo, Ma. So, Mami, Mamati ka na ako. sa kanunay namati ko ni mo, Mami. But not this time. Not on this. Well, you have to listen to me. Kainahan ko ni mo. O kami ang magtipon o dili ka mo. Sige. Sige. You wanna hit me again? Hit me. Kaya bisan makapilap ko rin sa paa, still it won't change a thing. Not a bit, Ma. Diya ka na. Liwat ka sa imong amahan! Huwag kay hinungdan! Huwag mapili ninyo! Managsama mo! Mga... No, no! Timan ka ni Larry! Dili magmalampuson ka ng babayhana sa pag-ilog niya gikan nimo kang Hennessy! Dili siya mo lampos! Ipaniguro ko ka na! Larry, naminaw ka ba, ha? Dili siya mo lampos! Buwagon ko ka mo! I'm sorry, Mami. Apa nausa na ang akong hukom. Sultihan ko na sa hinsistinood. Dili ko buot ka pasakitan siya.
Apan di sab ko buot katuntuhon siya. Busa og mga adlaw. Sultihan ko na siya sa matuod mahitungod namo ni Lily. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!